I'm back after 5 days ko nga wala ga video. Kay but lang pagkabalita na ko nga namatay si Kobe Bryant ba. Mamoy gana mag-video. Dili ko fan ha. Ugay ko alam man ng basket but mura magsad kaysa na ng ilahang pagkamatay. Magulanon kay ang sitwasyon. So mura ko dawat di na lang ko mag-video usa kay murabag nawagtangan ko gana plus diri sa Dubai ang mga dili lang di ay dira sa atua sa Cebu, labi na jud sa Cebu or asa ba na labi na bagyod sa Cebu o sa tibuok Pilipinas nagpanik diri sa day ang mga tao kay nagasmas gasmas ba na ha okay na bang tabuns ba ang sanay nagmask ng mga tao unya mao na nga mura pagkagubot sa palibot para mag-video ko mao to nga gipalinaw-linaw lang sa akong sitwasyon wala di pa jud malinawon pero at least baka na nawa na akong shock kaya na shock man pud ko atong pagkahitabo katong kang Kobe akong bana sa gagahilak hawa ay minatay wala bitaw bitaw so balik na ta ari na ta sa atong mga shout out usa ta sa atong suwan magpapampu kuan shout out di ay okay kani ari na sadta shout out to the gaming nagyug ko ninyo light tabs push you mang agaw Nathan og sa akong igagaw nga si Joy hello long time 5 days ra gani last na kong kuan hi ninyo unya ari na sadtas mga nagpa shout out uban ari tani Nick Alcantara, pa-shout out ko auntie, Nick Alcantara from Cagayan de Oro. Hi sa tanang mga Cagayan. Hi ninyo, na ako'y auntie diha. Ug ako mga igagaw sa Cagayan dira sa Bugo, Cagayan de Oro. Hawa lagi litsi ay nagkurug-kurug ang kamera. Hi ninyo, mga taga Cagayan. Pagkahuman, hi Sadney. Basalio Chris. Hi, maayong gabi Auntie Lira. Pa-shoutout po sa akong brother nga naa sa Talamban, Cebu. Amping always kay bag-o pa siya gatuon og drive. Hi Basalio Chris. Og hi sa imong brother. Hoy brother, hinahinal drive ha. Kabaw ko ka kanang feeling ka kanang bag-o ka nag-drive niya. Nakay sakyanan murabag hinahinay nag-drive diha unya kung kinsa mo ganang chicks imo isakay dira sa imong sakyanan be safe unya pagkahuman medyas unya ayo pag-drive unya gikan ka gatungga dirang asa ng bagong imnan sa manggo pa ako nahibawan nga imnan ayo pag-drive kung nag-inom ka anha na lang katog sa imong giimnan mao na ako ikaingon so ari na ta sa atong suwat magtatampo na adire Dear Auntie Lira, sugod na tayo sa suwat, magtatampo na to. Dear Auntie Lira, itago lang ko sa ngan nga George. Ang akong George kuno. Itago lang ko sa ngan nga George. Itago lang ko sa ngan nga George. Ang akong problema lagi ante kay dako jud ni. Naghope ko nga mahayagan taon ko sa imong tambag. Taw-taon na ba yan nagipada? Sorry kayo George. Ha? Kay kanang makalagi to. Mahayagan taon ko sa imong tambag. Nag-scroll ko sa FB sa mga people you may know. Na pwede i-add. Karon na ako'y profile nga nakitaan, nagigwapahan ko niya. Igwapahan ko niya. Pagtanaw na ko sa iyang profile, kay daghan mig mutual friends nga mga parente. Na curious ko og kinsa siya kay wala man ko kailan niya. Mautong akong gi-add o niya akong gi-chatan og hi miga, ni-reply man pud noon siya og hello pud. Mao to didto na nagsugod among storya. Kanagod typical nga chat na magsugod mag good morning, good night, nikaon na baka. Mga ingon ana, mao to nga pila ka week sa among pag-chat kay nagsabot ni magkita mi. Nagsabot ni na magkita og usa ka imnanan. O magini madali-dali imnanan.
Nagsagot may magkita usa ka imnanan. Kay pareha man ming duha hilig og laag. Hilig og laag unya mga single mampod ming duha. Mao to nga sukad adto, halos kada weekend may magkita, magtagay, giganahan mis among kita-kita. Nya maka-feel man ko og something kanang ikahuman amo og inom. Ganahan kaayo na ko siya hagdon og check-in ante. Kahilig ba ninyo og check-in oy? Check-in ante, check-in. Kay murag feel nako na mosugot jud ni siya. Ka-feel man ko nga ganahan pud siya nako. Pero ala lang sa ko kay maturpe man ko. Basin masagaan ko, masagpaan ko or maghuna-huna siya nga bastos ko. Pero sus adtong mga niaging gawas na mo, magchula-chula naman ni. Magchula-chula naman mi. Unya, laki baya ko. Makahibaw ko nga murag okay jud ni siya ihagad na ko og check-in. Pero hantod karon wala pa jud mahitabo namo. Murag may gadakop-dakop ba. Latest na mo nagawas kay nagstorya mi about ngano giad na ko siya. Ako siya giingnan nga tungod pagkita na ko sa iyang profile kay gigwapahan ko niya tungod pud kay daghan mi og mutual friends na parente. Mao to nga ako siyang gias ngano kaila siya sa ako mga cousins. Og mao to pag sinubayay na mo anak man di ay siya sa igagaw sa ako a papa. Igagaw sa iyang papa. O igagaw sa iyang papa, dulduol pod. Anak man di ay siya sa igagaw. Tepa, igagaw sa akong papa nga nganlan og Tia L. Iya lang giitago, Tia L. Og maong wala mi magkaila kay wala man mi magpuyo sa usa ka lugar. Ako ara mga first degree, ako mga nailhan pa jud. Na mga nailhan, di pa jud kaayo mi magkaabot. Gawas na ay importanteng okasyon. Maong sukad pagbata, wala jud mi magkaila. Na-shock ming duha. Naigagaw di ay mi. Second degree raman eh. Duol pod. Pero ingon siya, padayunon lang daw namo bisan og mag-friends lang ni. Lisod man oy, kay murag kapila naman mi hapit na ay mahitabo. Unya ka nang og magkita mi in the future kay base na niya og madayunan na hinuon mi kay ganahan ra ba jud mi sa usag-usa. Komportable kaayo mi sa usag-usa maong di jud layo ma-fall ming duha. Anti tabangi taon mi. Salamat. Kuan. Hi George. Mintras wala pa mo na dayunan gyud og ka-fall, pinanimo pa. Unda ayaw na lang mo pagkita kay total mas maayo pud nga wala pay nahitabo ninyo. Pinanimo pa hapit na ay mahitabo ninyo nya wala pa man di ay. So ay na lang paabuta na kanang hapit. Mabulos ay ayaw na lang ayaw na lang paabuta nga matunok pa siya sa imong kadyapa. Ayaw na mo pagkita. Unya kay wala pa man jud ay ka na fall gyud niya totally. Wala pa ka na in lababo. So putla na lang kay may tatog third degree. Actually kani siya kung niabot unta mo sa point nga naanay nahitabo ninyo na mabdos ang babay. Di na ka mabuhig wa siya. Pwede pa man siguro unsa man mura man Pwede pa man sa siguro to. Pwede pa unta siguro to kung naanay nahitabo ninyo niya nagbunga na. Unya kay kani sa tan-aw na ko sa imong giingon, pwede pa man ni mapugngan. So ayaw na lang gid mo pagkita kay paglikay na lang sa mos gubot sa inyong parente basin maukay ang tibok gabanig ninyo nga clan kung asam gay mong lugar ra. Kay murag duol-duol ni imagine na ako na ako'y first degree cousin. Anak sa akong igagaw. Ug anak nako. Mura mag duol-duol pa. Pero kanang first degree, sala gyud na pero di gyud na mapwede mura bag maka-value. But kani second degree madadaman unta ni para sa ako aman ning opinion. Ay mo kung naay mo angal dira inyo hapon ng opinion ako aman ni. Ang second degree madata tong utong kung naay nahitabo. Nagbunga na ba? Paghuman yung check-in, gi-shoot nimo,
nagbunga, o mao na nga, pwede yung tato nga inyo na lang ng storyahan yung parente niya, kagyo na lang mo slayo, para palinaw-linaw sa mo siguro, mga pila ka tuig mo labay, anhara mo balik sa inyong, di man, waingon magay ka, di mo ipon og kuan, anhara mo pakita sa mga tao ba, unya di ay kay, wala pa man di ay, perti pa man din yung chula, perti pa man di, laway pa man di, gatutuo ninyo, unya pagkahuman, kabaw ka nga, kung isod, ay naladyog dayon na, uy, sus nga nang dayon nun pa man, oh, mapugngan pa na, wala pa mo na fall, pinanimo pa, basin, asa to yung mga giingon, wala pa mo na, komportable kayo mi sa usag-usa, naapa mo sa kilig-kilig stage, di pa mo uyab, pinanimo pa komportable kayo mo sa usag-usa, maon na niya, murag ganahan siguro mo sa inyong pagsigkita, na develop mo, o mawagtang ra po na, kung di mo magkita, so ay na mo pagkita, ikaw na buhat og paagi, i-block na lang siya. Yan ninyo man sa diyang babae nga, ipadayo na lang ninyo, mga maski mag-friends na lang mo, o tara man dahil na, ina siya, kanang gaw, ina siya nga gaw, kanang, mentras sayo pa ni, kunya wala pa ta na in love sa usag-usa, ikaw wala pa ka nakuan ako, wala pa nahitabo, pa mo gaana, wala pa mo dyan ga Jade Court or ga Queensland, King's Court, Queensland. Meron ka nga wala sila nakita before? Di lagi kay ang lalaki kay kuan ni siya nasa isa ka lugar niya siya mura nagpanalitan ako ba ako na ako sa Cebu kunya ako igagaw nasa Mactan wala mi ko kailas tanan ako igagaw nga layo na oh ka I feel you wako kaila sa akong igagaw nga kuan mga igagaw na ko na kanang mga layo na bitaw kaayo ang ako nailhan ra gyud kay first degree diha ra kutog so maundisag ko kamahay nimo so ina na lang siya nga gaw na lang yung tawag oy para sad makamata mo marimindan mo ba nga igagaw day mo ina na lang nang kuan ina lang sabad no ikasabok ba ni ibton ko ni ron ingno na lang nimo siya gaw para maka-feel mo ngilo gaw kanang mas maayo siguro tabangan na tong usag-usa i-block ta ka i-block sad ko unya na ni nato i-unblock atong kaugalingon mas may di na lang i-unblock or kung maka-get over na ta kay kuan mura bag kangilo niya kabaw man di ay mo nga kuan nakabaw na ilang nga pera wala man kabaw wala pa man kabaw sila gachula-chula mo well technically dool ang second degree kung kuan lang prangka pa so pagkasulti dool siya uy dool kaayo hinahon-nahon ako anak na ako og anak sa akong igagaw ako'y anak ha FYI ako'y anak na ako og anak sa akong igagaw magkadayon mura mag ha ayaw dili kay pero daghan ba yan ha? Daghan na. Wala ko gaingon nga kuan. Kana ng mga case nga nothing's gonna stop us now. O yan ang mabdos ng babay. Depende ra sa inyong parente kung open-minded ka ba nga murag mga taga-networking. Mga yon ana ba kung madawat ba na uban di mo dawat ana. Pero sa uban nga okay ra labi nagbunga na. Pero kanang inyo samtang mapugong-pugungan pa na ayaw ipadayon. Mo na ako ika-advise, ayaw ipadayon. Wala pa may nahitabo ninyo. Basta niya buingon mo nga, ipadayon na rin na mo kay ganahan mi wala. Di lang mi maghitabo, kutob na lang may chula-chula. Huy, grabe naman sad. Pangitag lain oy kadaghang babae diha. Pangitag lain i-add sa Facebook. Kanawa na may daghang mutual friends. Kasi na parente nimo. Ha? soulmate Kasi soulmate. Tuo ka na dili taon ayaw lagi pangita na lang og lain mo na ko advice ayaw ipadayon blockan na imos usag-usa niya ang itawag sa inyong kaugalingon gaw para mapahinumduman mo nga puwera baliw unya mahimasmasan mo gaw na lang ana so mao na to George salamat sa pagpadasa imuhang suwat na ko maski kuan kay ni kanang sensitibo kay ni nga topic. Salamat sa pagsalig alias George. Himuon na lang nila to siyang alias George nga taga-datag. Datag Mactan. Taga-datag. Kakatultol datag no. Oh. Kuan. Salamat. Kunya sa mga bago na ko nga followers og mga nilike. Salamat sa kayo. Maintag di ko ninyo i-unlike or i-unfollow. Pero kung i-unlike o i-unfollow ko ninyo, salamat sa gihapon sa duaw sa akong pag-check. Mic check. Salamat! Una to lang ni. Kuan, salamat. Unya,
mao na sa naron karong gabi una. Magbasin mag-live ko igtagtaod Hindi, kundi. be safe lang natin sa Huy, mga tao. Kani ha? Kana naa dira sa mga sibukan ng mga angkol ug auntie, ang corona. ang crown virus. Pag-amping mo sa pagkakaroon ayaw sa siguro mo di man ni ay sayo naman ni ma-prevent ba kaon mog masustansya na pagkaon ay maura na palig-una ang kuanya ang kanang mga hugawan kalimtisan na inyong pagkahugawan karon panghunaw mo pirme bahalag way tubig brown out o unsa pa na pagpundo mo igagas way rason gobyerno na say pasanginlan kung way ag pagpundo mo kabam din mong uso way agas punduhin ninyo para na mo ikaligo og kuan basta paglinimpyado mga hugawan kalimtisan na inyong pagkahugawan karon ha karon lang iglabay sa corona hala balik pagkahugawan bahala mo mask ko ang pangtabla. mask sad kung way mask nahala panting way laba gamita patayng virus ana tabon sunong so salamat kaayo may gabiin ninyong tanan kanina sa ninyong antilira be safe always salamat kaayo oy mga nang like ug followers sa sunod na sad. Mwah.